Maayong buntag ug maayong untog mayong hapon sa tanan. So di ana pud ta karon nining adlaw nga Biyernes, magbasa na pud ta sa maong pulong ug kalan-on sa atong kalag. So diri ta magbasa sa maong Salmo 23 ug kini siya magamit pud usab kini isip protection sa atong kagalingon guys, sa tanan natong mga lakaw ug uban pa. So mani siya guys. Salmo 23, ang Ginoo atong magbalantay. Nagbantay kanako ang Ginoo, walay nakulang kanako, gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan, o gitultulan niya ako sa mga tubig na matinaw. Giligoon niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, sumala sa iyang gisaad. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok Ginoo, kay naguban ka man kanako. Nanalipod kanako ang imong sungkod ug ang imong bunal, giandaman makog pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo glana ang akong ulo, timaan sa pagdawat mo kanako, ug gipuno mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kangturan. Ug mao kini among pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.